Yes, mga idol, mani atong programa sa MCCN nga magtabang og hatag og tsinilas sa mga batan-unan karon diri sa atong lugar. Tsinilas og papiding kani karon gipa dula sa among kauban ang mga bata para naay extra nga allowance mahatag sa kanila. Muni ang among activity sa matag bulan paghatag kaniyo nga segment na naluoy among sa kauban nga di kaapa ka adto sa lungsod nga mag-Jollibee. Kitagaan na lang in tawon kay peting lipaya sa bata nakadawat og Jollibee nga price nawa na inyo mga idol na kuha Jollibee dakong lipay sa atong kabatan-unan nga nakadawat og Jollibee mga idol tanaw dako kay lipay sa mga bata. So mulang to, God bless mga idol. Tuloy-tuloy lang ta mag-upload ani kay muna itong programa matag bulan nga mohatag og sinilas, tree planting ug papiding sa mga bata. So mulang to.